Gilamoy sa kalayo ang anaasa usa ka libo ka kabalayan sa baybayon sa Bungaw, Tawi-Tawi. Kapin 17 million pesos nga danyos natala sa BFP. Problema sa linya sa kuryente, gitudlong hinungdan sa sunog. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Sa aerial video, makita ang daw-dagat nga kalayo sa sunog nga nahitabo sa 4.5 ka hektarya nga residential area nga nahimutang sa baybayon sa barangay Lamion sa Bungaw, Tawi-Tawi nga nagsugod pasado alas 10 Martes sa gabi. Gilamoy sa kalayo ang gibana-bana ang 1,000 ka mga panimalay nga sagad mga stilt house. Sa laing video sa Philippine Coast Guard, makita ang pagtabang sa mga personahe ni ini sa mga residente nga apektado pinaagi sa ilang mga floating asset aron madala sa luwas nga lugar. Gi-priority ni ini ang mga senior citizen o mga bata. Agad ho tayo nagpadala ng 4 na grupo ng disaster response group kung saan at nagpadala din ho tayo ng 4 na floating asset. May mga tao ho na tumalon kasi ang mga daanan doon sir na so ang ginawa nila dito na sila tumalon sa likod. Ang maong sunog gisaka sa second fire alarm status sa BFP. Napakgang kini sulod sa halos 5 ka oras. Human ang sunog, mitambad ang mga naabong nga mga kabalayan. Halos wala ka nang makitang bahay, wala ka na rin pong mahagilap na magamit doon. Almost sunog po, wala pong natira. Ginasuta pa sa MDRRMO Bungaw ang kinatibukang ihap sa mga magbanay nga apektado nga temporaryong mihiklin sa mga evacuation sites, rescue area sa PCG ug sa isolation facility sa probinsya. Hinuon walay natala nga dunay namatay sa insidente. Ginaberipika pa ang mga nasamdan. Kung reported death, wala. Pero in terms of injury, minor lang. Pero hindi namin na siya nabilang. So mix na yun sa mga responders mismo, pati civilian na tumulong. Sa inisyal nga tala sa BFP Bungaw, niabot sa 17,500,000 pesos ang danyo sa sunog. Problema sa kuryente ang paunang ginalantaw nga hinungdan sa sunog. There is a certain house, may narinig silang tinig na parang spark. And then suddenly, bumulaga na yung apoy. Because yung mga bahay doon were mostly made of light materials, mabilis yan nag-spread. We are still going deeper in our investigation to determine kung ano talaga yung possible cause. Kauban si Gary Balantayo, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.